Unal. Dol, lamat niya dol. Nindot diri sa Bourbon mga ga kay daghan og nindot nga view. Dapin sa dagat. Ma, lakaw sa imong anak nga gwapo ha. Bye. May hapon sa tanan diha mga ka. Another day, another life, another blessing na po sa tanan. Karon kay magbike na pud no. Practice ta kay para sa katong amo ang long ride sa malapit ni Gabins no. Kunya na po'y plano si Gabins nga makapil og lumba niya dadon ko niya. Mobanta kay kinsa man ta para mobalibad nga opportunity na no nga mag-apil tag mga race sa bike. Karon nga ruta namo mga ga murag mo ni pinakalayo na ko nga mabike nga ruta. Kita maglangay mga ga. Adto na ta. Bunal ta. Let's go. Tugnaw kayo. Uya, nanami sa exciting part mga ga. Sagkara. At ang nasirting nanalo ay si kano po ga. Sakto ra pala nabuslot guys. Pakuha ta. Shout out din lang idol sa pag-rescue. Dol, lamat niya dol. Amping mo, amping. Hi flat, welcome to my gang. And we're back on track. Wala pa may katunga sa mong ruta. Buwan na ni. Nanami dirig logo mga ga. Tara, logo. Kapoy na kayo pero kaya rin eh. Kapoy kayo. Zaga, zaga. Wala. Ano yung paborito? Lugsong. Uy, kapoy. Unal. Unal, may talas na payuta. Ako masulti ra gyud kay power up. Hapit na. Hapit na din na makaya. Muna ka ba nawa na. Kusgan yung mga bata. Murag mga robot mga ga. Kami kay murag power up. Na namin dire sa intersection padong Tabogon proper, Pailihan o pa uli Bugo. Ari lang miagi kay adto tami. Pero wala misuga. Garab-garab lang yapon ba. Bisag di na gid makaya. Ito kapoy na kayo. Maring ganin duha kay robot mo kanang. Kani o gani. Mga kusgan gyud mga bata. Gamay na lagwang mga hapit nami. Hapit nami makuyapan. Namig barangay Sumusa no, nang snack may kay gutom jud kayo. No? Sponsorship by Tampo-Tampo. Ay ko ninyo ga kana tagpaan nga gutom ko ga. Mura magdinamay yung usbon kay murag kapoy mi kayo ga. Ayun, usbaha. Ano yung mura ragwao? Sa mga bata diyan o sa mga ginikanan diyan kung gusto mo yung anak dili makuan sa bisyo niya, dili magsig cellphone, palitin yung bike, no? Ang cellphone sa bata makadaot gina siya. Ang bisikleta makaayo. So mas maayo nga bisikleta yung paliton dili cellphone. Kana kung moto mo, kung di mo moto ay labot. Di buksan na. Hapit na mo ulit mga ga. Gamay na lang yun. Ulit mga ga. Until next time ga. Pun. Ah, wala gana oy. Amping mo. Ari ko to, bye. Tupod.